Good morning mga parikoy. Today is Monday. Namiron sa diri sa Valencia City. Still in the province of Bukidnon. Yesterday, ang last video na to was napata sa Malay-Balay, Pasayloa. Wala na may ka-video kay kusog kayong uwan. Ilang tataw. So muna nga, ngita na lang may katulgan diri sa Valencia. Basa man jud kay daghan kay mga basa ni nga mga sanina. Trya na to adto na karon sa Davao, may arang-arang ng panahon, no. Salamat gyapon sa inyong pagtanaw. Nanata sa municipality sa Quezon, diri gyapon sa Bukidnon. Mao na ni siya ang Buda Road. Pasayloa kato diyang mga roads nga nagiyan nato before, like dito pa sa before sa Daylayan, dili to siya Buda, no. Mao ni siya ang Buda or Bukidnon Davao Road, no. Usa sa pinakanindot nga agyanan. Kay nindot og mga views diri sa Mindanao. Mura ni siya og Trans-Central or TCH sa Cebu, no? Ato i-compare. Tanaw na to ron. Mao ni ang Buda Road. Puwerte Bugnawa mga parikoy. Unya gafog ang among background. Aming adlaw, sir. Asa diri sir imutang ang the overview park? Aka na. Nanay entrance fee. Alara. Asa ta pwede ka park sir? Okay na. Thank you sir. Nabot na tas atong first stop. Good morning. Daghan kay mga diri, mga souvenirs parikoy. Available kung suroy mo diri. Oh, wow. Hapit na alas City. Apan nagihapon ang mga sea of clouds diri, no? Kita gihapon kayo. Hasta ninduta di ay sa overview pag drone shot nato dito sa katong gigiyan nato nga road nga puwerte ka kurbada. Karon pa jud ko ka kuan nato mga parikoy. So mga parikoy, lahos na ta sa Davao. So nay mga mga 100 kilometers na lang paingon sa Davao mga parikoy. Napaagihapon ta diri sa Buda Road or Bukidnon Davao Road, no? Kita-kita ta ninyo dito sa Davao.
Mga parikoy, nanata sa Davao City, morning barangay Datus sa Lumay. Nanata sa Davao, parikoy. Nandiyan sa Davao. Yapi kay Goy, kayo nakabot na sa Davao. Morning sir. Kita mi sa map na ay landmark daw dire. Pasabot nga Davao City na. Ang monumento sa Agila, Giant Eagle. Tara mga parikoy. Nayunog mi kadali diri sa Philippine Eagle. Ay, makita ninyo unsa ni kadak-a diri. Gigutom na akong pares. Ito sa miyog kapanan. Nami diri sa Cubes Cafe, mga parikoy. Nya. While waiting sa mong food, suroy ta mo diri. Ring the bell if you are happy and satisfied. Nanata sa main or proper jud sa Davao City mga parikoy, no? Manatag Lugsong, nanata diri sa patag nga part sa Davao. Unya gisugat ta og checkpoint. Ipangutana raman ta sa military kung asa migikan daw. Unya gi-check ang bags. Kita siya sa battery sa drone. Utana siya unsa daw to. Ano ko battery sa drone. Ipang-check among mga bags and then ipanahos ra mi largo. Ikatulo na ni nato nga region dire sa Mindanao. This is Region 11 mga parikoy, or tawag nila og Davao Region, no? A few moments later. Nara may mapalit na sabon dire mama? Ako ni sir. Pero wala na ni. Gilaban na mga parikoy among mga basa. So paabot sa mi diri sa Davao, stay sa mi sa Davao for maybe 30 minutes before mi continue sa next destination nato, no? So alis sa mi Davao. Soroy-soroy sa mi mga parikoy, kuyog ta. Asa man ta mo soroy? Alright, ato tas mangita tag durian mga parikoy. Nice. Kita na mamos pinakadako nga durian diri sa tibuok kalibutan. Ato na tong pinakadakong durian mga parikoy. Let's go. Alright. Welcome to Davao International Airport, Madayaw, Davao. Kita na ka? Morning durian mga parikoy. Arira ni makita diri sa Davao International Airport. Phone mo be. Suran ta kaga. Morning ilang airport mga parikoy. International Airport pa dyan, no? Gawas na ta mga parikoy. Davao, life is here. Balik na sa ta mga parikoy. Since okay naman manami yung palaba, diretso na ta sa next destination na to. So we're leaving now Davao City. Sibat na ta sa Davao. Ato ta sunod, which is Tagum, no? Ato ta sa Tagum mga parikoy. Na naman ta sa Davao region mga parikoy. Ang next nato buhaton
ato ning subayo ning dalan ug moadto ta sa Caraga region. Nabot na ta diri sa Tagum City. Atay giari karon. Pakita na ko ninyo. Wala niyang largest rosary in the world. Ano siya? Ang cross sa rosaryoan. Ug mo na yung mga beads, mga parikoy. So, metal. Yung ano unsa ni siya nga material. Bugat eh. Bugat kayo. Mga kwan guro ni. More than 10 kilos. More than 10 kilos. Oh? Bugat kayo mga parikoy.